Mao man kung anak ka pa kay kutob sa makita nimo na sila nga wala sa tuwa. Masina dayon ka, masakitan ka, magsilos ka. Hadlok mo ka malabwan nila pa. Maong perte mo sina sila. Bay, ali argud bay. Tan-awar mo na yung papa bay oh. Tansungan bay. Tan-awar mo na yung papa bay oh. Hapa-hapa malagi na diha bay. Yan bay. Nah, tukar na po ng trabaho sa kong amahan no. Unsa man na diha bay? Nah, tukar na po na kong amahan sig pahimantay sa musilingan. Tawag bay. Matay masakpan na diha. Impas gyud na ba? Stoy, pa. Halik diri. Nag-away itong silingan ba? Tatagam. Namdag nag-away sa silingan. Tertig ang sismusuha oy. Ayo panghilabot diha ako loy. Nah, masakpan kay kol. Bunalan jud ka kol. Nasagod. May bagong motor na. I-post sa Facebook. Ay, masuya matana. Karon nag-away sila. Tatagam. Away sa tungod na lang utang siguro. Ng mga motor siguro nila. O kanang utang lang sa mga tindahan. Mauso nag-awayan nila ba? Hindi kaya ka ng mga silo-silo siguro. Tatagam lagi. Hindi pa. Puro sa siguro. Mura ng mga istorya sa mga sismuso. Bisan pag nanas sila bagong motor pa, magpuspus na sila sa Facebook. Sagday, ilaha man ang kinabuhi. Tindaghanal gina nilang utang ba? Yung man, nag-utang-utang pag motor. Sus, kinuko. Nya karon mo agi diris balay, parting masosyala. Parting mga humuta niya. Dagko na kay utang. Sus, mo nang taganahan na nila kay palipay itong away-away na sila diha. Sus, abi na unsay problema ni kol. Ilaha man ang problema kol. Ay pag-apil-apil diha. Sus ni mo pa oy. Anong problemahon na nimo nga di man imong problema? Labon bitaw na birthday do sila ha. Kusog kay kamatak, moingon pa jud, pre, happy birthday pre. Sus, alangan. Tago yung kasyon nito. Kaon kita dito. Kana pa ba lutuo na to? Mao lagi, talikod pa, lingan nga ikag pang istorya ang pandaot sila ha. Ayo pag nga na kol oy. Silingan ra bay kayo mo kol. Ina may guhay god. Mao man kung anak ka pa kay kutob sa makita nimo na sila nga wala sa tuwa. Masina dayon ka, masakitan ka, magsilos ka. Kana tuod kay nalabwan na kanila. Hadlok mo ka malabwan nila pa. Maong perte mo sina sila. Kung unsa diskarte nila, pasagday guna sila kananing kamot mo na sila. Kita kananing kamot mo pudta. Pero unsaon man nato nga diri ra man jud ta. Kung unsang grasya maabot sa tuwa, makontento ta. Wala man siguro kay problema pa. Kay problema man imong problema sa tong silingan. Walay kabutangan din. Ito problema din. Ang maayo ani pa. Sabay raguta pa. Tara ako'y bahalag order. Samanta. Pag-sure niya ba? Tara na kol. Basta sabay lang. Bay, asa na to bay? Tara bay, abuta ta diriya bay. Bay, nara ang restaurant nga akong pinakapaborito bay. Lamig ang mga pagkaon re bay. Patilawon ta ka bay. Kini, perte ba na kong gutuma bay? Mong papa bay? Say pangalan na bay? Big Boss Bulalugaw. Ubay, mo ni bay, Big Boss Bulalugaw. UM Arellano ni Dria bay. Sige bay, tara bay. Gutom na kayo bay. Bay, ikaw na to bay ha. Ayaw, pag inulit bay ha. Kaya halata tangang taga-bukid ta. Tara bay. Hinay lang bay ha. Ayaw, pahalata nga. Excited na kay kamukhaon bay ba? Hala bay, asas, papa bay. Narao. Dagan-dagan kay naulanan. Saan nga mga bataan eh? Saan nga mga pagkaunan rin lang gianhi eh? Saan ni dire? Big Boss Bulalugaw. Kini, lamig ipagkaon dire. Bay, duta ri abay makatanaw sa mga estudyante sa UM diri ang ngagi sa ubos oh. O gani bay no. Lindot kay lang lugar diri. Nalamay pa jud kay mga pagkaon nga hangin pa jud kayo. Ali bay, order na ta bay. Pagdali ba kay gutom na pud kayo ko. Hello, sir. Can I take your order? Kini sir. Isa Yes ni po, sir. bululugaw, Kini pud sir. isa ka chicken steak, Kini. and isa ka chicken na laki. Kana lang sir. Sir, 12 to 15 minutes lang po ang preparation time namin po. Thank you po. Unsa man to imong gipang order bay? Gulat lang bay kay patilawon ta sa lamig nga pagkaon. Hala, kalami ana eh. Kasi bayad ani bay. Basta kaon lang diha ay nagproblemahan ang bayad. Hala, naghahanap gwapa mong ngagi diri bay oy. Mga estudyante kay nag-UM no.
Kung makauyab ko, dalon din ako dari oy. Asa ni mo dalon bay? Sa Akil Arabic or sa Big Boss Bulalugaw? San asa ni bay, tapad ram ni sila bay. Noon, isa ram nilang lugar. Maayo rin kaunan bay, kaya ra kas bulsa ba? Lami pa jud kayo. Bay, maurot ni bay, daghan na si mga order bay oy. Sus kaon diha bay, gutom sa ginawa bay, pagtagbo diha bay. Patay, hana ayo eh. Kaon diha pa, pagtagbo diha pa. Sugan ako bay oy. Tindog sa kubay, di na makaya bay. Papakangin sa may kadali pa. Sa tari bay, maritag sinina bay oh. Sabon ba, daghan po riya. Sungguh na bay, kay biyan si Papa. Ay sir, bayad din mo sir. Patay, ibiyaan mong gula sir eh. Sir, problema na namin mo sir. Patag mo na to si Papa bay, tagaan na to problema. Okay bay, silingan ninyo bay, mo di problemahan niya. Hadlok malabuan, sinasina kayo. O karon, mo na to problema niya, kaysa silingan na to. Di ko na to sunod alaw, mo to'y tigugas ito aron.